kuan nang imong gitungtungan na pa. PC lagi ta, nakakatakot mo PC. Ay, malita rin. Nakakatakot rin. Naglagyan man. Ha? Naglagyan. Iya, ganun lagi yan. Para pabigat, basig mabuwal ba? Dari minigyan magtungtong. Diri, sa, kana, di nung basta-basta balik. Huwag kahiya ng mga Oh, dari minigyan, nagamanigyan og kanang ligo. Diya ka mo. Magkuan na siya guys, magtiwas siya kana ni bungbong dani. May bongbong magkuhan pa. Bapay bongbong. Samday mo buhaton diha. Kanan diya sa ano? Taas. Sa, tali. May pangano ng inanaw. Huwag kaila. Mo ni panday wa kay lang siyang ipanday. Panday na ko, di mo panday. Pati panday rin eh. Kanina lang may nabungbungi guys sa pikas. Kay dari nabungbunga naman. Lindot na yung PCB kaya na biyo. Diyan nagaman sa bungbong magsahog na siya. Nakatakot biyo eh. Dali ra man kapag kadi magtungtong. Dali naman ako eh. Mura maghadlok ko yung unitan. Katawa. Og mahagbong kabi taas ba pagagdangan? Yan siya ka. Buhi o yun yung batok lalo mo. Diya, ginakbo ba ko na siya? Bahalag maglak basta kay naginakbo. Na ako'y belt dito sa pang-gym. Ako itong gamiton. Kasi din nga belt ram dako ah. Sa gym ni, pag magbuhat baka ng buga. Ay, kato yung mong kuhay. Asa mo na yung butang? Itang PC. Parang birbiran ako. Ay, utak! Magtiwas na siya dito kuan guys, bungbong. Kay nakasweldo naman po miss ka na na YouTube. Hindi may sobras ka na na yung mga budget. Mato nga, ipalit na mo ka ng plywood, o ka ng nailansang, o ka ng kahoy. Anam-anam ra guys, mahuman na lagi na madugay. Sama mo, may sapat nga ka na na budget. Para diha, ay nainadyan ra laman kada sweldo. Palit o plywood, kahoy, lansang. Basta kaloyan laman sa kananay Ginoo guys, mahuman ra lagi na ug adyo ng bay na mo nga salin-salin ni audit. Magpisik. Pila ka nang riyan. Palitan mga pulo kami trusan kay magpintal po sa ato pang ikot sang lawas. Madyo kay na sila pisik. Awa sa akong teknik ha. Pinagbabawal na teknik. Ang gamit sa gym ha. Iko ni. Sabi na putol eh. Jog mag-gym ka, wala kay magamit. Ah, may maputol para mi na maputol ko. Ano yung pinagbabawal na teknik. Pinagbabawal na teknik. Buti kay may nalalaman kang pinagbabawal na teknik. Para bay. Wala para bay si kang baby. Pinagbabawal na teknik to. Tawag guys ha. Rebe. Tari na. Ge. Okay. Oh, si. Hindi siguro yung pututin ko lang eh. Masigma, agtos ning pilit raman di ay ni. Siyempre ako ang punay yan. Pero masay pupos di ba yun? Di man ko kamagukot. Yan na ba hurot? Hurot. Hurot na? Taasaan eh. Tawagan naman ko pag nakaisugo pa, kainit ka dyan dito sa taas pa. Tawagi. Wala. Muna yung mga pinagbabawal na technique guys. Teknik. Hindi mo ikabuhi ang... Wala mo ikabuhi ang poste. Ni tao pa ba kayo noon? Ako na big deal mo makuhugos. Kung kailangan mo ako... Gita mo sagi. Hindi mo mahugos. Pasiniga na dito pag sandig. Luwag na na. Okay kayo. Eh, tanglang pa na rin. Ay. Man, dapat mahugos siya. Hindi mo laylay. Andam na kamahag ba? Sabi. Magba. Kaysa bakit umutang? Mo na din na sa kamogikot. Mamo, Alexander. Ikot pagid nga masagiran ra ka mag. Tang na di ka mogikot wa kaning agi scout. Ayos ah. Ikot tudloy kay. Ito ka dawa. Lah, mukuan lagi. Isa ra. Dapat isa way umoy. Tara. Luya ni mo gi magbitad mo kiog man.
Alam siya gusto bital, anak ra. Sakto na ba? Oh, pinakiyag pa ko no. Kuya wa. Buluwag mo. Tinong muluwag. Ako subon din ako ikot sa kuwan. Pahita di ka mo gikot. Mana? Safety. For safety first. 50% kay. Bira sa nung sa. Mana ko'y patahin mo, ma. Kini may biraha por bida asa man ka nagtan-aw. For bida, daghanag kamot. Di ka mo hikot. Ha? Nanay. Ma, kay aran. Nagising na. Hindi lang, di pa kita kumalakaw. Ito yung sa daan, ma. Kay ako laban akong helmet din ni apil na ako. Ang sa day na, para sa day na. Strap ni sa anang ana ba? Din mo ya. Diri sa akong helmet ko. Ikaw ko hagdago mong tanod. Dali ka, mag-edit pa ko. Awa, awa. Tiya, ako ko ni Jaglawas. Bigi, bigti! Ay, pagikot din ako yung kuwan. Pa! Panawag lang sakit. Mung laba ko. Kaya na nani mo, dako na kayo, lambot na nandiyan. Milan rabi to, boom! Pa! Ha? Katawa no news pa di pa siya lalim dadto. Ang trabaho. Gana siya dito. Lo, niluwag! Boom! Paano na kadya? Pwede pikasin de. Wala. Kaya na to ba kay ako ning nabagapilo? I-explain no saan pagtahi kay di ko kamao. Dili kay kaning itom kay ana man tanaw din ang itom kay balog na unsay nga mura magnatangtang imo rang subayon diha. Imo ra ana Ah, ba? parang iputos ra ng pom. Oo. Kay putos man ni sa pam din natangtang man. Subay na napugtanon kay katangtangon naman pudri oh. Labay ni uy. Ah, dai kay maglaba ko sa helmet pasi. A few moments later. Hi guys, madyong buntag. Ako na po ni si Jinbers. Mangguna mi karon sa gawas guys. Kaya gamo ang natara na ng sagbuta. Signihas man kamang ba. Dugay na po nawa na gunahi. Isa naka buwan kapin. Ngayon dyan nagbabayad siya sa isang kuwan. Tindang. Iban ko guys. Kaya kanang na sabod. Dagang kuwan guys. Guna. Namuwak na madagang buwak ko na matagad. Na guys, namuwak na. Ya dia po namuwak na pud si Ja. Oy, mapil ka go namin koy. Gawas ang pagka. Ningkaon lagi sming ko yung kuan sagbot. Koy. Kaon lagi kag sagbot. Sming pa nagkaon sagbot. Ya una habi kay ko diri. Hindi ko bagtok oh. Junior. Uy. Awan ni senior. Trabaho. Naglaag. Mas buntag. Tagato. Buon na kay aranan sagbulta. Ano ba ba sa mga kuwan? Tablayan. Mangguna. Na may magpaguna, andam ko mangguna. Nga silingan diha, kasi magpaguna. Hi guys, good morning guys. Mangkuna ko rin. Gusto sa mingko dia. Kasi magpaguna diha mga silingan, andam ko mangguna. Madam, pagunahon. Arte gud nimo galag silab ka pa. Pagunahi ko no, sayang naman ang ibayad sa mangguna, na kamao man ka mangguna. Pagunahan ang kita kamao mangguna. Sayang naman ang ibayad ka ng guna eh. Palit na nag-snack. Ba, isnak na mo no. Magtrabaho ka na sayang, pero may nasa ka isnak. Isnak ko no. Ayos ka. Isnak yun. Alangan. Walangan. Kaban man na sa kan pinabunga. Kini ka mo ging gwapo kayo oh. Sabi ganina mamatay ni kay. Uy, balik sa kulan. Mingkoy. Bibi, Mingkoy. Magjud mangguna jud ano magsigira pang chips. Di mangguna. Taroy. Kanang nagtaroy pa. Kanang nagtaroy. Ito, nilulan naman lagi, Bi. Ano naman?
Nabuhang baguan nga ning kalit malaman di ta pagunahon. Ayay. Yan guys. Ni dali pag si Mingkoy. Naglag paguwan si Mingkoy. Ang kalit. So nga nang mamugas mo jud kag guna nga napayuwan. Sayang. Yan tao kung kita ko na italiksik. Isulong ang mangguna. Laban. Ejid makahuwat. Ug mutuwak. Kasi magulan. Ning kasag na ka daguan, haglek man lagi si daguan. Sa ning kasag naguan, bala ka. Ikaw magkasakit. Kananok labo ka ra nanok. Nabuka ka, tagtarong hindi mo ito tinula. Andiyan lagi mo tuwak na. Mga init naman. Init na dyan na mitaligsik. Yan, itong taligig. Ato sa basong gamay na mga. Kaya rin mo. Bala ka. Gigawan pa gaya man kago. Hoy. Ning kasag na oh. Gaya dyan kago pa, tumanda ka pa urong. Saka nagkatiguang, saka nagkagaig oh. Ngayon naguwan. Ninja, kinihinang na maguwan, boss. Guna na diya. Aw, abi ko gikaw ray mo imong guna, din ako nimo pagunahon. Hindi kag TikTok diya ra. Laboy mangguna apilan pag TikTok sa pagkaman. O, tanan naman pagangagi oh. Sus, agi sa kadangaw. Dako na kong agi. Pangambog na po niya ang agi niyang sa kadangaw. Na may ning sikil. Ha? Nasa to ning sikil. Sikil. Panapo uy. Diba manggod? Lili pa kuno siya haglak pag kita nagijahang kuan. Tinaguan wa man si makita dana. Dali na ba? Nagija pong guna kirang kahabaw. Magkabuang patag kuan. Ginusdus. Ay pasingilinaw ko na kay kahit kina. Bitaw guys, magtiwas na may guna guys. So, kay nawa naguwan. Ay nawa, landong na puno. Para jud ka banda mo Ay man. Namatay be? ay tulo di ay. Ini paling sa dali. Buhay pa na oy. Kani mabuhi ni kini hanam si jag Dako. kuan si jag kanang ning salingsing. Aduha wa jud ma tabang. Init na. Yan eh, mabuhay pa pa kayo. Init na. Tapos na po. Kasi laman ng iyot at dani, kaya ba sila mabuhay pa ni? Paspasagod ni mo pa. Opa. Iti ka wa pa maliya. Hapit na ko. Manay diyang agi guys eh. Mara man po niya mo ang gunahunan guys, gamay raman po. Kaya dana, gihana naman na diha. Aman rajud guys, sakto po nga ning silang agadlaw. Nainlo rajud guys dari. Gamay raman po din gunahunan na. Kay kaniraman. Aray ko. Aray ko. Grabe po ni. Nanusok. Ikaw gud mingkoy, napagka diha. Atong-atong ka, mura pagkag ning tabang wara ba? Hindi naman kagatong-atong diha. Tabang pa kaming koy. Umananta ni. Makagatong-atong, wa kay natabang. Oh. Hindi na ko maglot nga naihas mo kamang kay hinlo na. Sakit kay manunguhit ning bumbil. Ingat kay sagput na.
Buwan na ka pinuwan na gunahi. Kamu kay gagi. Dalay naman tangkad, dalay. Nikat ko na ba Yan sana. Ano hindi kan pila na. Anak. Tanawon ko no te. Og dili gani ka gana ani panay tag-an maka umon kini oy. Ani kad bani? Dili uy. Ha? Ako mo Pila gidala. ni te 50? Dili nikat murgo. Katang palitan kay butangan na tagkuan kamunggay. Ay na. Pagdarag kuan kay butangan na og kuan kay daring ani ni kadge. Pag 50 kaw. Darate. Salamat. Lamini butangan og kanang kuan kamunggay. Ato kang kuan nga ang kamunggay. Pakuan na to pa ning kamunggay. Kana pwede na sa ubos ko ay kanang gagmay ra pod. Kuhanin natin gamay guys, kaya ito nga isagol dito sa kuhan. Ito sa kanila nilitan. Di oy. Katong suso, lamay ito agataan. Suso mo lamin kataan. Kato, jagahang singot, lamig ang pamati, karong adlaw. Na guys, daghan ba dya po dia? Nga ako pang sagol sa kananian ninikad. Yung nagi kaya ito nga sabon. Limpiwi kaya ito nga sabon. Yang ganahan guys, kanang naipirmi ko nga paningten ba? Kanang usay rata paningten, murat tagpirming magludya. Munang ganahan ko nga pirmi kong kananay paningten, dya kanilagi pong watay laing mabuhat. Munang usahay ra ko paningten, kay naramak ko sa bahay kanunay, wa may laing mabuhat. Sus, nalamang ka dyan akong jota, hagbay, nagsige na siguro ko bugwad. May ka nang manilig-silig ko danis gawas, di man kadyo ko paningten. Usahay ra ko paningten, dya karon lamay kadyo ang pamati guys, kay ipaningat ko madyo. Namuwak siya guys, harap ba ng panangadyo dito sa simbahan sa sementeryo. Kaya man to ng caretaker dito sa kananay simbahan. Nangadyo ko na sangahan yung pinangadyo. Diyan namuwak na siya guys. Namigbuwak. Karaan naman nga buwak. Kaya namdum ko sa una, gamay pa ko na ibuwak nga na mo ang lula. Nga si Junjun, nahuman na po siya dari siya. Aran nang inita guys. Diya sigiyan to as kusina sigiyan kay si Jay nagkuhan sa amo ang sudan. Pila gas dong? 1 to 60. Ito na. Kasol? Ano? 55 ba? Mas mahal lang sulit. Kamay din siya. Magkahoy na naman. Sulit kay 1 to 75. Anan. Anan te. Anan te dito. Tipid-tipid pag may time kay grabe mahalagas. Hindi na Mingkoy, sige lang magkadiha ka. Suroy-suroy Mingkoy, wa kay na imo. Si Mingkoy, sige lang magbaklay-baklay, hoy natabang. Dong andam na pagkaon dong. Manami guna